Alang sa Sugbapan, Tibok Kalibutan, gipadayag ang hugot nga debosyon alang sa balang bata, Senior Santo Niño. Atong tan-awon ang debosyon pinagi sa RTV Presents ni Chona Carion. Matagtuig dili gud mupalta ang dakban sa Talisay sa pagsalmot sa Sinulog Grand Parade. Gani ning bag-o lang natapos nga sinulog sa lalawigan, nahimo silang first placer sa street dancing ug second sa ritual showdown ug best musicality. Nangandam na usab sila sa Sinulog Grand Parade karong Domingo. Usa lamang kini sa timaan sa ilang hugot nga debosyon sa balaang bata nga si Senior Santo Niño nga matag tindak usayaw, nagsilbing halad o pagpadayag sa pasalamat sa mga Talisaynon ngadto sa Santo Niño. First of all, Sinulog is all about halad ni Senior Santo Niño. But secondly, it's also something that the students look forward to every year. And that's why we want to support them every year as well. Gawa sa pagsalmot sa Grand Parade, nagpahigayon usab sila og halad sa Talisay exhibit. Gipahimutang kini sa labi sa Talisay City Hall. Sa exhibit, gipakita ang pagbalik lantaw sa mga Talisaynon sa aktibo nilang kalihukan sa sinulog pinagi sa mga hulagway nga na-capture sud na sa pipila ka tuig. Tipik usab kini sa ilang pagsaulog sa ika-19 Charter Day sa Talisay City nga pagasaulugon matag Enero 12. Sa kasaulugan, ilang i-highlight usab ang lechon nga may nag-unang produkto sa dakbayan. We wanted to catch images and make certain memories frozen in time in pictures diya sa fiesta pa to. So naka-decide sa ng PIO why also not do it for Sinulog as well. Dili ikalimod nga hugot ang debosyon ilabi na sa mga sugmuanon kang Senior Santo Niño. Mabata man o maidaran, kung timos ang imong pagtuo ug pag-ampo, donggon gyud ka sa Santo Niño. Nguni ini ang kahugot sa ilang pagtuo. Uban ni Renante Quinones, ako si Chona Carion ug kini ang akong short, Tokyo.